Aron marikayan nga magsugwak na usab ang mga quarantine facilities sa Metro Cebu, nauyunan sa gobernador o sa mga mayor sa Metro Cities nga tiwason na ang 14 kadlaw nga mandatory quarantine sa mga OFW o ROF sa ilang mga dapit. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, human sa duha ka adlaw nga non-acceptance of international flights nga mutug paunta sa Mactan Cebu International Airport niadtong milabahing Biyernes ug Sabado, subli na karong mibalik ang mga international flights sa Mactan Cebu International Airport. Sa memorandum nga gipagawas ni Cebu Governor Gwen Garcia, gikinahanglan lang ang letter of acceptance sa LGU of destination sa OFW ug sa returning overseas Filipinos nga dili mga residente sa Cebu Island aron mamahimo na nilang tiwason sa ilang panimay o sa facility sa hingtungdang LGU ang mandatory 14-day quarantine kung ugaling magnegatibo sa RT-PCR test sa ilang pag-abot sa Mactan Cebu International Airport. Sa mga residente sa Cebu Province ug sa Metro Cebu, wala na usab kinahanglan na ang LOA. Kung magnegatibo sa RT-PCR test sa ilang pag-abot sa airport, kinihuman miuyo na usab ang mga mayor sa Metro Cities sa naasoing executive order sa gobernador. So now, instead of staying for 10 days in the hotel here in Cebu, in the quarantine facility, the average probably would be like for the Cebu Island residents, the average would be probably about 2 to 3 days. And then if they're non-Cebu residents, some of them gets to stay a little bit longer because they will have to wait for their LOA. Gipahibaw usab ni Lisa Ines Librodo, pangu sa Airline Marketing and Tourism Development sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation nga nadugangan og 200 ngadto sa 300 ka mga lawak ang mga quarantine facilities karon sa Metro Cebu. Gikan sa 2,500 rooms kaniadto, anaa ni karon sa 2,800 rooms. Gipasabot sa kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport nga bisan pa man kun nadugangan og 300 ka mga lawak ang mga quarantine facilities sa Metro Cebu, apan padayon nilang gilimitahan ang arrivals sa mga ROF ug OFW tungod kay 70% sa mga pasahero sa mga international flights alang man sa ubang mga probinsya. We will have to take baby steps, Luan, because right now we are still looking at the pattern of, like, for example, how many passengers are checking out every day, how many number of rooms are available on a daily basis. Samtang gilugwayan usab ang travel ban alang sa mga pasahero gikan sa India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Oman ug lakip na ang UAE hangtod sa Mayo 31. Samtang nasayran usab nato gikan kang Librodo nga karong adlaw lang may tigom na usab nga gipahigayon sa capital ug nauyunan nga dili na kinahanglanon pa ang LOA alang sa mga ROF kun returning overseas Filipinos ug OFW nga mga taga-laing probinsya. Kung magnegatibo sa RT-PCR test, mamahimo na silang i-release sa ilang tagsa-tagsa ka mga hotel ug sa ilang dapit na nila tiwason ang 14-day mandatory quarantine. Subay ni ini, Bob, naglaraw karon ang gobernador nga musuwat ngadto sa Civil Aeronautics Board aron patasan ang daily capacity nga 300 ngadto sa 1,500 ka mga pasahero matag adlaw, apan lagi magdepende gihapon kini sa availability sa mga quarantine rooms. Bob? Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.